Pipila ka mga balay sa Barangay Leon Garcia, Davao City ang nadanyos human gihapak og dagkong balod sa kadagatan. Atong ibalik si Argil, relator. Nabulabog ang mga residente sa Purok Santa Cruz, Barangay Leon Garcia, Agdao District, Davao City. Human gihapak og dagkong balod ang ilang mga balay Biyernes sa gabii. Sa kakusog sa hapak sa balod, nibigay ang konkretong pader nga mauuntay nagasagang sa balod aron dili makaabot sa kabalayan. Ang resulta, nadanyos ang pipila ka mga balay nga nakatukod mismo sa baybayon dihang naabot sa tubig dagat. Luyos sa hitabo, nagpasalamat gihapon ang mga residente nga sayo sa gabi kini nahitabo ug mata pa sila. Nitindog ko, pagtindog nako, yan ang bata nga ni buto. Pagningin ako, ang abog ni Saka, mo to ingon ko nga, pangalan, palakaw na mo, na manaog kay ni warang dili na dyan makaya. Ang balay nila Jelly, dili nakasaligan, sang nititahirig, ug daw niya ka na ang pader, diyang nakanka na sa balod, ang ikatukuran sa pundasyon sa ilang balay. Nagapak ang agi ba? Ngala ko, pag kuhan ako sa likod, wala hugbak na mong silingan. Amuha, tarong pa man karon eh, harag na yun. Anaa sa duha ka balay ang totally damaged, o pipila ang partially damaged, diin anaa sa 8 ka magbanay ang apektado. Nga mua nga nami kapuy-an ba? Mo gyud ang among ipukuan kinabay mga bata gamit sa eskwelahan. Gilayon og pahigayon og taging ang mga sakop sa City Social Welfare and Development Office sa Davao City LGU aron masuta ang ihap sa mga apektadong pamilya para sa hinabang nga ihatag sa LGU. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil, relator para sa One Mindanao.